Okay, kana gyud kit. Okay. Okay kani. Okay, naigo na gyud. Alam ni agay na kit. Agito ara gyud kit. Agay naigo. Gana kit. Sige, utroy pagi dapat jaket. Sus naigo gyud. Okay, sige pagi gyud. Ala, wala gyud. Naigo na gyud ang lami kayo eh. Dia dapit sa ubos. Dia sa tunga. Lami. Lami kayo. Ha? Sana. Ano? Sige kit, kenapa gigit? Gana kayak ano eh. Ang mabuang. Sana sa kanya yung gidaragya. Kumot. Gana niya. Sa kanya yung gidaragya. Ito. Anak ito eh. Okay ra? Oh, okay ra. Iduot pa na ko? Iduot ayun ni. Kay gana kayo dia dapat. Gahi ako ng lawas na eh. Tingana naman yun ang mga palit sa tuduang gahi naman yun kayo. Kana gahi. Sa dia. Nang kon. Nagpamasay raman si Ay, pag minahon, pakuan naman kukumad. Kaya iya man gud nang iwan ang bago niya nga plus ba. Iyang ginising pang nga plus niya sa ako. Nagana magani kay Mads kay murag isulod gyud sa kumpanit ang kainit bagana ikaayo murag kuyanap kita sa mga unod. Sa iya nga plus. Wan mo gani mas maayo mo gani nga pag-haplas kay dili sa iba pa sa ilalom ang ilalom gitiyad yung kuton ang ilalom nga dito mainit. Dito mo gud ang ilalom. Hindi ka musunog sa ilalom ba? Musunog sa ilawom ba ang iyang kuan ang haplas niya. Bago man kung haplas iyang kuan sa ako. Man. Imat, wato na ko kay magwapo ko sa akong apo. Wato sa ako masa. Oo. Ano sa kukit? Imo na ni. Ay, ako na ni kayo gana gining haplas ba o. Maka kuan gid gana gi kay sa lawas maka. Sa balag kung napay panhot na kay koy balal hilot. Oh, mabalik na kukit. Ato sa ako magkuha sa akong apo. Sige. Sama na dito siya. Taka manis nanay pang abri dira oh nagpahilot pa ito nang tiwas. Ilang lain na mapapinaon pod. Mga dulog silingan na bilain kaayo. Oh, bakang malagi to. Ha? Ang sabanta bakang malagi to. Inana naman si daan lang akong diagig sa ganhi kay diri nga murag ang tila ng murag split man na siya gali. Uy maratog na piang pero arang-arang naman ginao. Arang-arang naman guna kay epektibo ra ning haplas. We are Artista Milaw. Guys, thank you so much sa inyong pag-subscribe and of course mag-follow sa mong Facebook fan page and please do guys palit na mo sa mong bagong produkto. Grabe, the best kini ba? Init kayo. Init kayo. Dili siya init sa ibabaw, init pag sa ilalom. Grabe no. Basta naturally, lamig na, humot pa. Palit na.